Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni nilapostang sugilanon, Idana Ibarra. Nahadlok siya nga masuko si Idana. Kay mibahad ma si Idana nga wagay papilon na to bisag usa. Kay siya rin kuno ang bahala nga muatubang ni Ronnie. Magkita mi karon ni Idana. Ugalang si mong kasayuran, si Idana mo himuon akong prinsesa. Ug ikaw ang himuon akong halad. Salbahis ka, Ronnie. Gigamit lang day ko nimo. Oh, ako ka nagangkonon diyan mo. Ang tinud-anay na kong gigugma, si Idana, ug dili ikaw. Wa kay uwaw, Ronnie. Inguna na gyud ang kinabuhi, Leslie. Atong dawat sa baturan. Tanawa na ko ng imong kaugalingon. Nabagoy lalaki nga mahigugma nimo. Naghinobra na gina imong kadautan, Ronnie. Magbasol ka ining tanan nimong gihimo. Dili ka magmalampuson sa imong mga dautang laraw. Abi ni mo, Leslie, kung di patugod ni mo, di sabunta pa ang among relasyon ni Idana kaniya. Angay ni mong basulon ang imong kaugalingon kay ikaw mo ay nagkaingon ining tanan. Pero wa ka musulti na kus tinuod. Ang imong giingon ako nga dugay na mong wa na relasyon ni Idana. Gihatag ako nimo ang tanan nimong gusto, pero unsay mo gibuhat? Pulos ra pagpangilad nako. Mahayi ang imong kaugalingon. Kay nahibaw ko nga napabangbuang ka lang tungkol sa imong interes nako. Nahibaw ko sa imong kinaiya. Nga di gyud ka magpalupig, Leslie. Kunya, sa naman karon, inutil ka na. Magbasol lang yung kastanan ni mo gibuhat na ako. Unsay magbasol? Hapit na ang imong oras o nangandoy ka pang makapaos nako. Uwahin ang tanan, Leslie. Ug inutil ka na. Kay ako si Idana mag-uban na sa kinabuhing way katapusan. Ug adto mi magpuyo sa paraiso aron saw-an mo ang dugos sa kalipay. Dili gyud ka na mahitabo, Ronnie. Bisag mag-unsa pa ka, dili gyud ka mo lampos panuway. Onya, sir. Kalusan mo lakaw si Idana, ha? Wagit siya musulti na ko kung kanus aog. Unsang orasa, badong? Goy. Wa tayo si plano nga musulti ni mo, sir? Daan na siya musulti na ko, anak. Kani, dili gyud kuno taangay nga mo apil-apil na ini. Lisura sa daan, sir, Murag, di ka na mahimo nga, wa tayo buhaton, Nagol kay ko ini, badong. Ilabi na nga, wagit siya musulti. Kung unsay tuyo ni Ronnie niya. Abil mo, sir. Doon nagyon ako'y gusto nga ikumpisal ni mo. Unsa na, badong? Pasaylo ako, ha? Karon ang kumsulti ni mo ini. Abi ni mo, dugay na kong isultihan lang ni Leopoldo o ni nang imak bahin ini. Nga kanaday ko na si Ronnie. Ha? Si Ronnie kani adtugal si Idana. Kaslunon day untak ko na. Unsa? Tinuod ka, badong? Oo, sir. Salbahis ko na kay si Ronnie. Kay sa adlaw ginuuntak ko na sa ilang kasal, wa ko na siya mutunga samtang nagpaabot si Idana sa simbahan hasta ang mga bisita. Ako. Ganun karon lang ka musulti na ko, anak, badong. Ako pasaylo ako sila. Pasaylo agitan ko. Gipinahan mo ko ni Leopoldo ng imak. Kay dako gyud ko nagkawawan kuno ni Idana kaniadto. Nga wa siya tungha sa adlaw sa ilang kasal unta ni Ronnie. Mao ba? Sa ato pa. Biktima lang sabdi ay si Leslie ni Ronnie. Tungod sa mga personal nga interes. Nadaan ang magbata sa Ronnie sila. Sukad balik kaniadto. Tinuda ba dong? Grabe gyud ang akong pailob ni itong tuwana.
Pero kung nahibawan pa lang yun ako og sayo, basin og ako pa mismo, mupugong ginunta nga pakasla niya nga ako igsoon. Og labing siguro, mubabag sa bunta si Papa Piping nila. Mao yun ta, sir. Nagpanagal na siguro sulti mo sa una gud. Panagal nami. Sa sunod ba dong, sultihin ko kung unsay mga sekreto aron nga makahimo tag aksyon samtang sayo pa. Pasensya kay sir. Wala tayong mahimo. Kay nahitabo naman yun eh. Ako ron niya sultihan si Papa, nining tanan. Pero sir, unsa man? Ha? Unsa ba hinuuna nimo? Ato bagbantayan si Idana? Kung asa sila magtagbo ni Ronnie? Di lang guna to sa sultihan ko nga. Ato tayong sundan, bisag asa pa sila mag-abot ni Ronnie. Mayo ka, Badong? Oo sir, pero di lang tayo magpaibaw niya sir. Unik masakpan ta. Ayaw kadlok sir. Ay kadlok masakpan sir kay natural man ang masuko siya sa sinugdanan pero sa ngadto sir malipay na siya ay kung ato siyang matabangan. Murag gusto gyud kada, Badong. Husto gyud ko sir, husto gyud ko. Ato ginang buhaton. Laay kay nga ato siyang pasagdan oy. Bueno, sige. Magsabot ang tulong ni Noy Poldo. Sige sir. Ako ingnon, si Poldo. Hapit na. Hapit na moabot ang takna para pagbugo sa mong gugma. Ug ikaw, mapuslan kapag ihapon na mo, Leslie. Tanawon ta. Tanawon ta kung mulampos ka ba? Kaya nga no, nagtuo kang mapakyas ko, parehas nimo nga inutil. O bitaw. Inutil bitaw. Pero mas inutil ka, Ronnie. Sa to? Inutil ka, Ronnie. Inutil ka. Inutil na yan. Muni ang inutil ni mo. Inutil? Ronnie, husto na. Maluoy ka, Ronnie. Husto na. Nanong magpakiluoy man ka nga inutil maghako? Ha? Utang buot, Ronnie. Ayaw na kong paantusa pa og ingon ini. Mas may magpatyo na lang ko nimo. Paabot lang, ha? Kay hapit na nimo himamaton ang hari sa kamatayon. Mayo ka ng inyong gihimo, Nelson. Ayaw gid ninyo siya pasag di bisag masuko pa siya nato. Pero nabala ka gihapon ko pa. Nadlo ko gabasin og unsay buhaton ni Ronnie niya. Ayaw ka balay ka. Wata pasag din nila ni Hippie. Bisan gani karon. Nagpaniidra sila sa tanan natong mga lihok. Salamat kayo pa. Kitang tanan na balaka kayo ni Idana. O bitong gusto yun nato siyang tabangan. Naibaw kong nabalaka yun kayo ka para ni Idana, Nelson. Sa ako nang gingon mo, ayaw kaguol. Kay daghan ang mga tao nga gusto mo tabang nato. Naluwa ni kay kon Idana pa. Ang iyang kinabuhi mo gibutang niya permis sa dakong peligro para sa atong kaluwasan. Oh, tanan, Nelson, magkuyog ta. Ha? Asam ta pa? At tuo na to si Hippie. Ato siyang sultihan sa tanan atong mga plano karon. Ikaw ra bang usa? Oh, ako ra. Very good. Andam ka na bang mukuyog na ko? Gusto na ko masayod kung asa na si Leslie. Kinahanglan nga muuban una ka na ko aron imo siyang makita. Asa man ko nimo, Dad Ronnie? Ay, kabala ka. Wakoy daw tang plano ni mo, Idana. Basta kuyog lang na ako. Sige. Mukuyog ko nimo. Sir, tuas lang paingon sa buntod sa masidlak. Ayaw lang kayo pahalata, Badong. Nga ato silang isundan. Yes, sir. Oh, Tora. Mitipas sila sa pika sa Gianan, Badong. Ako, sir. Napakusog-sul palagan, sir. Sunday lang yun. Karang dili sila mawa sa itong pananaw. Sir, huwag ka sila magkabantay nga atos lang isundan. Bahala na. Basta kisundan ginato sila.
natong ingon ini, Ronnie? Nga mahimo ra manghusayon ni nato ang tanan sa malinawon nga paagi? Kaya nga no, di pa ba dahihap sa inimo kining pagiya? Walang ko makasabot sa imo mga pamaagi, Ronnie. Kung nganong daghan pang maangin nga mga tao, aron lang makuha nimo ang imong gusto. Tungod kay sugo kini sa akong dakong gugma nimo, Idana. Dili ka na gugma ang imo. Kahakog og kalimbungan ang nagpatigbabaw sa imong hunahuna o kasing-kasing. Dili gugma. Ayaw pagsultig ingon ni ana, Idana. Tungod kay mahimo na kong ipamatuod nimo nga akong timos ka gugma. Wala tay angay lalisan pa, Ronnie. Ang hangyo nako nimo. Kung tinuod ka mo pakita sa imong gugma, kinahanglan nga sundo nimo ang tanan natong gikasabutan karon. Sir, naasla ng karaan ka bay. Mayo ba dong? Kinakaposisyon usab ang mga kapulisan sa palibot. Maulagi nang sa maroy sunod na tumbuaton. Di ba na to agdun sila sipi, sir? Kinalang nga istoryahon na nato sila sa pag-usab. Aron masiguro na to ang atong mga plano. Susunahan sila na. Kuyog si Sir Pipikto. Tara, atuon na to sila. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!